Ang pulong sa Dios buhi o nagalihok nga gamanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag o espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipanginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung ana pa kita mga salang nahibilin, kay kini makababag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 ang itawag nato og rebound technique, pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Kay ang Juan 1:9 nagkanayon, kung isugid ta nga itong mga sala, siya, ang Dios, kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mupasaylo gayud sa tanan ta mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Busa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, ninilayan sa mga adlaw nga imong idugang sa among kinabuhi, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, hangtod makabot namo ang spiritual maturity, nga mao nga among tumong. Salamat ni among Bible study through the YouTube, kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga fellow believers, welcome na usab. Padayon ta sa atong gibiyaan nga paghisgot bahin sa doktrina sa apostasiya. Okay? Atong tiwason o padayon nun ang atong paghisgot bahin ini. Una sa tanan, angay natong hinumduman, kining musunod nga ingnon ta sumbanan, bahin ining pagpanag-iyag Diyos nung pangunahuna, divine viewpoint, nga we must realize that this is the key to pass through and be able to reach success in our Christian life. Paminaw, pag-angkon og kaalam sa doktrina, saguli kini sa imong pagtuo. Kay kini, this produces a condition of katinuod sa doktrina o divine viewpoint mental attitude. O kini magapagawas og espirituanong gahom o guban pang mga resulta nga makapalig-on sa barugan ng espirituanon sa magtutuo. Mao kana diha, imong makita kanang magtutuoha nga nagafunksyon na siya sa gitawag ta og faith rest life, kinabuhing may pagtuo nga nagdala og pahulay. Ug kana nagpasabot nga moagi na kana siya og gitawag og category 1 suffering. Unang kategorya sa pag-antos kini, nga diin na siya'y kakayahan o makahimo na siya sa pag-atubang ni ining maong matang sa pag-antos. Apil na niya ang being misunderstood sa mga tao sa imong kinabuhi. Being lied about in life. Being slandered. Ang pagdaot sa mga tao around you. Ang atong Ginoo, tungod kay na tao man siya dito sa siyudad sa Nazareth, rather that's where he grew up. Dito siya mitubo.
That was a Roman outpost, a military base. Ug nailhan gyud siya didto pagayo. He was well known sa tibuok nga lungsoranong Hudiyo nga nasayod sa iyang birhen nga paghimugso. And of course, unsay buhaton sa negatibong kaubuton ngadto sa kamatuoran. Ila gyud ng tuison. They're going to twist it. Ila gyud ng lawgawn, lumgon, and always redefines it. Wa siya kailagkin sa iyang amahan. He is a bastard. Mo na ilang isulti. In the technical use of the word nga bastard, nga nagpasabot nga you're born out of wedlock, unsa ka grabe ka ng pagbugal-bugal, pagdaot. It's a slander. Sa in English, it's defamation. What lying bahin sa atong Ginoo. Usa ka na kay himplos category 1 suffering nga pagatubangon sa magtotoo nga naay doktrina sa iyang kalag. He has to handle it sa mas pagatubang sa atong Ginoo niini. O giyon sa niya sa pagatubang o pagpakiharong niini by the perpetuation sa iyang pakigamitay sa Dios. Ang pagpadayon sa iyang kinabuhing may pagtuo nga nagadalas pagpahulay. The faith-rest life. Dealing with evil. Pagpakiharong niya sa dautan, evil. O pagpakiharong niya sa kaburong o way kabangkaagan, ignorance. Dealing with hardness of heart. Pagkiharong sa katiga, sa kasing-kasing. Dealing with blessing, panalangin. Pagkiharong sa kauswagan sa kinabuhi, prosperity in life. Kinahanglan niya ang pag-deal sa prosperity test, sa matagutlo siyang kinabuhi. Ingon man, he has to handle the adversity test usap. Ug bisag unsa may atubangon sa magtotoo siyang kinabuhi, kauswagan ba o katalagman, bisag unsa. So laing pagkasulti, regardless og unsa mang matang sa pag-antos nga iyang giatubang, kinahanglan siyang makasugakod. He must be able to handle it. Ug unsaon ni pag-handle niya? By the control thought life nga resulta kana sa iyang paggamit sa faith-rest life. Ang kinabuhing may pagtuo nga nagdala og pahulay. He must maintain sa iyang kinabuhing Kristohanon nga nagalakaw uban sa Dios, gumikan sa iyang pakigabitay sa Dios, his fellowship with God. Mao kanay madinaugon. That is a successful handling of category 1 suffering. And that leads to the third fact. You see, the first one leads to the second one. Ang magtotoo, why category 1 suffering kung nahigawas siya sa pagkikamitay sa Diyos. Then, na siya category 2 suffering. Mao na Diyos nung disiplina. Na siya category 1 suffering, sanglit, he is operating diha nga why divine viewpoint lifestyle. Kunya mo tagbo siya category 2 suffering, kung sa'y goal o tumong niya na, tubag, ang pagsundog o pag-awat sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Panginaw, kung imong tan-aon o guna-unaon ang kinabuhi ni Kristo sa tinawhanong paagi in the human standpoint, makaingon yung kag moral tong iyang kinabuhi yung hingpit nga train wreck, hingpit yung pagkagusbat, a total disaster. Makaingon yung ka, di ba? Apan tinuod, he ended up perfectly. Ngano? Tungod kay he executed the will of God sa iyang kinabuhi. Wa siya ka kabtangan, kagamitan, gibiyaan siya sa tanan. Everybody has abandoned him. He was falsely accused and was crucified. Ug busa,
iyang natuman ang divine viewpoint purpose sa iyang kinabuhi. Ug kung basahon nimo ang Pilipos 2, kini nagaingon og being found in a form as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even death on the cross. Busa, ang Dios mituboy kaniya, highly exalted him, ug gihatagan siya ngan nga above every name, and that the name of Jesus Christ every knee should bow, ug ang every tongue should acknowledge to the glory of God the Father. Si Ginoong Jesucristo, midangat gyud sa iyang pagka malampuson. He was perfectly successful in his life. Ug mao kana ang angayng pagasundon sa usa ka magtotoo nga nagatuman sa pagbuhat sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang pagsunod sa panginabuhing divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Ug kung ang magtotoo magatuman lamang sa pag-execute sa divine viewpoint lifestyle alang siyang kinabuhi nan madawat unya niya ang full reward dito sa eternidad. Suma pa sa ikaduhang Juan Kapitulo 1 versikulo 8. Ato ni padayon ugma sa atong paghisgot bahin ini. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya, pagtuon sa imong kamatuoran. Hinaut nga kini makadugang sa among napundo nga doktrina dinhi sa among kalag in our cardia, o nga kini mahimon tang dugang panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa paghisgot, pagtuon bahin ining among giduputan nga pagtulunan. Salamat nga among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.